Mibalik na pagbiyahe sugod karong adlaw ang modern jeep sa dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Good news alang sa mga commuters sa dakbayan sa Talisay. Kini gumikan kay mibalik na pagbiyahe ang beep diha sa dakbayan. Manukad kini sa Barangay Poblacion Talisay hangtod sa dakbayan sa Sugbo. Matag pasahero nga mosakay niining maong sakyanan, i-require gid sila nga magsulob og face mask og face shield ug kuhaan usab sila og temperatura. Gawas pa, gipatuman usab ang social ug physical distancing sud sa bus. Di usab mulapas og 50% ang kapasidad sa musakay. Matulin Joy Tumulak, pangu sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, nga ang pagbalik sa beep dako gyud ikatabang sa mga pasahero nga taga-dakbayan sa Talisay nga nagtrabaho sa dakbayan sa Sugbo. Matag pasahero usab pangayuan og work pass aron tugutang makasakay. Sa pagkakaron adunay 8 ka mga beep nga nagbiyahean sa Talisay City. Hugot kaya po ng monitoring, social distancing, unya mutuman sa mga health protocols. Bani Renanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisda.